Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon pagtuon sa pulong sa Dios, ikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan itong mga salang nahimo niining adlaw. Pinagis paggamit nato sa 1 Juan 1:9 nga nakanayon sa atong kanunay ginabasa, kung isugid ta nga itong mga sala, siya ang Diyos kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Ug alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, mao ang pagdawat. Pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. O busa, atong buhaton kini sa hilom agig pangandam. Wala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon sa among papadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nining adlaw. Salamat sa kinabuhi ng imong pangilugwayan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome everyone. Kaninyong mga subscribers, mga higala, kaninyong mga bag-o pa, giabi-abi kamong tanan. Mainiton kami nga magadawat kaninyo o mag-abi-abi kaninyo. Okay, niya pa kita magadupot sa atong pagtuon bahin sa apostasiya. Apostasy. Matud pa sa English. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagapon. Atong isgutan karon ang upat ka mga butang diya si brohanon nga dili mahimong mabuhat. That is impossible to do kung mao kini mosunod. Una, it is impossible for God to lie. Imposible nga mabuhat sa Dios ang pagpamakak na si Hebrewanon 6:18 o Hebrewanon 6:4 ngadto sa 6. Ikaduha, imposible sa usa ka magtutuo nga nagapatuyang sa paglunang sa pagbuhat og personal nga mga sala sa iyang kinabuhi. Imposible nga magkikambitay siya sa Dios. Ikatulo, imposible nga ang dugo sa mga baka ug kanding makahugas o makatangtang sa sala sanglit they are on the wrong level of creation. Ikaupat, imposible mahitabo. Fourth thing that's impossible kini. Imposible usa ka magtutuo ang pagpahimuot sa Dios gawas lamang pinagi sa iyang paggamit siyang pagtuo. That is the faithless life. So, niya kining operational will of God og this leads to good decision making uban sa iyang divine viewpoint mental attitude. Og pinaagi niini ang magtutuo makatuman siya sa nagkalain-laing aspeto, different aspects sa functional will of God, ingon man sa geographical will of God. Mao kini ang tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios alang sa magtutuo. Ug sa diyang mabuhat o nabuhat na kini sa magtutuo, diya niya matuman ang divine viewpoint nga katuyuan siyang kinabuhi.
Unsang tuyo sa Dios sa kinabuhi sa magtotoo? Tubag, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios to execute the will of God. Now, there are two sides of the same coin, maingon ta. Kung may hinungdan, nga ang atong Ginoong Jesucristo dias Mateo 16, ang atong Ginoo misulti nga kang Pedro. Sa diyang kinis Pedro, mipugong sa atong Ginoo sa paganto sa Jerusalem o sa pag-agi sa pagsakit o sa pagkamatay alang sa mga sala sa katawhan. Alang kang Kristo, mao kato ang bahin sa functional will of God alang kaniya. Mingon siya kang Pedro, get thee hence, Satan. O sa iyang pagsulti kang Pedro sa ingon nga pagsulti, he was not confused about Peter's identity. Naibaw siya sa kalahian ni Satanas kay ni Pedro. But, iyang gi-identify kinis Pedro og Satanas. Iyang gitawag kinis Pedro og Satanas tungod kay si Satanas migamit man ni Pedro. Pinaagi og human viewpoint, tawanong pangunahuna sa iyang dautan. Evil, ingon man sa historical impact. Ang iyang makaguba ng historical impact ngadto kang Kristo. Of course, gihikling o gisalikway man hinuon kadto ni Ginoong Jesucristo ug musawa kini makabalda kaniya. But si Satanas migamit kang Pedro sa tuyo nga mabalda o mahasol o ka malinga o mapugnan sa Kristo sa pagtuman sa kabubuton siyang amahan. Namely, ang iyang paganto sa Jerusalem. Mao kadto ang geographical will. Aron pagtuman sa ingnontang apex o kinatumyang bahin sa functional will of God nga mao ang iyang personal nga kamatayon didto sa krus. You sure are a stumbling block to me, Peter. Nahimo gyud kang dakong babag kanako, Pedro. O nagisulti sa atong Ginoo ngadto kang Pedro. Gidugangan pagyud og sulti ni Kristo sa Pedro, nagawas ka na sa imong pagkikambitay sa Dios, Pedro. You're out of fellowship, Peter. You are in carnality. Uban niya ang imong tawanon nga pangunahuna and historical impact. Tungod kay Pedro, wa ka maguna-una sa mga butang nga iya sa Dios. You are not thinking the things of God. Pedro, wa ka magtanaw sa kinabuhi on the divine viewpoint. Nagtanaw ka na sa kinabuhi on the human viewpoint. Ug busa, anaa ka sa pagkakarnal. Nagalakaw ka na sa kangit-ngit. You are walking in darkness, Pedro. You are spiritually blind. Og nagapagawas ka og mangilad og daotang influensya. Evil influence. Nganhi kanako. Ug atong makita dinhi ang atong Ginoong Jesucristo migamit nining hitabuan sa iyang pakigarong kang Pedro. Agi og unsa pagpahinumdum kanatong mga magtutuo nga kini ang matagamtaman ni bisag kinsang magtutuo nga mogamit lamang og mga tawhanong pangunahuna, human viewpoint of life rather than divine viewpoint thinking. Nan, kung kitang mga magtutuo buot magatuman sa giingon tag functional will of God o magmadinaugon kita sa atong Kristohanong pagkinabuhi, then si Kristo may emphasize sa pagka-mahinungdanon, sa pagpanag-iyag Diyos nung pangunahuna, divine viewpoint thinking, nga ipagamit kanato sa atong kinabuhi, ingon nga mga magtutuo. Sabta gina. If anyone desires to follow after me, to come after me, in the conditional clause kini, our Lord set up, mingon siya, if, mao kanay prothesis, if anyone desires to come after me, and that desire there, that's a reference, naghisgot ka na o positibong kabubuton, ngadto sa kabubuton sa Dios. That is where success start. Anha diha magsugod ang pagkamadinaugon.
Kasabot ka? And that will take the believer ngadto sa pagkaton sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Sabta ka na. Then, if he has got that desire, kung naan na siya niya ng maong tinguha, kinahanglang muhimo siya sa tulo ka butang. He must do 3 things. Number 1, deny, ilimod. Number 2, suffer, pag-antos. And number 3, follow, sumunod ka. So, he must deny himself, human viewpoint thinking. Ug ang bugtong pagi nga makalimod ang magtutuo sa tuhanong pangunahuna, dili ang pagtindog diya sa tubangan sa kadaghanan o mudayon kas pag-ingon o akong ilimod ang akong kaugalingon sa mga human viewpoint thinking. That's a great desire, right? Apan dili ka na paigo. That is inadequate. Ang paagi, the mechanism nga diyan ang magtutuo makalimod siya sa iyang kaugalingon sa mga human viewpoint, mawangon sa. Unsa man. Mao ang iyang pag-angkon og mga divine viewpoint nga mga pangunahuna. Unsaon man niya pag-angkon ini? Unsaon? Pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sama nining ato karong gihimo. Pagtuon ra gyud sa doktrina. Mga pagtulunan sa Biblia nga gitawag ta og Bible doctrine. Huna-huna kini ni Kristo 1 Corinto 2:16 nga nag-ingon in English og, for who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of whom? The mind of Christ. So ato makita din ang paagi ni ini mao ang gisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto kang Pedro. Nga Pedro, wa ka maguna-una sa panguna-una sa Dios, Pedro. You're not thinking the things of God. Ang magtutuo kinahanglang makakaton, makaangkon og Dios tong panguna-una. The believer must acquire divine viewpoint thinking, divine viewpoint mental attitude. Nga, ato ning ipadayon ugma. Dini una kita mo parking, kung ayaw sipyat sa sumpay nini. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat. Niining lain o sa mga higayon sa among pagpakigambitay kanimog sa mga pulong. Hinaot nga kinamahimong dugang panlangin sa among kinabuhi, nining among pagtulunan nga giduputan ang doktrina sa apostasya. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.